Kapin sa 200 ka individual ang napiktuhan sa grabing pagbaha sa dakbayan sa Karkar. Aduna usay usa ka parte sa daan sa Karkar nga padung sa Barili ang nahulpa. Nakigalayo na ang kagamhanan sa dakbayan sa Karkar ngadto sa DPWH aron nga masolusyonan ang problema sa baha ug sa mga nagubang mga dalan. Ang detalye sa live report ni Femery Dumabo. Fem? Yes, Lan, Maises, gibanabana ni Karkar City Mayor Patrick Barcenas nga moabot sa di mo minus 70 ka mga pamilya o panimay nga apektado sa pagsaka sa baha gabi sa maong dakbayan diin 7 ka mga pamilyahan ang ilang gipa-evacuate. Kini ang kuha nga video sa Hepe sa Karkar City Police Station sa National Highway sa dakbayan dihang nasinati ang pagbaha gabi. Milapas sa tuhod ang giladmon sa baha. Mato ni Colonel Arjolito Kabagnot nga nagsugod pagsaka ang tubig alas 8 gabi. Samtang inanay nga mihubas alauna na sa kadlawon. Gikataho nga may bahin sa dakbayan nga milapas sa hawak ang giladmon sa baha. Sa video nga gipadasaw sa ka John Carl Buds sa GMA RTV Balitang Bisdak, mipakita sa apektadong mga residente sa Poblasyon 2. Matud pa nakamata na lang siya sa syagit sa ilang mga silingan alas 12 sa tungang gabi. Dihang misaka ang baha, diyang miawas ang sapa sa sentro. Upat ka mga barangay ang apektado sa pagbaha nga naglakip sa Poblasyon 1, 2, 3 Guadalupe. Ang naapektuhan yung grabe ang kining Poblasyon 1 o Poblasyon 2 pero nakontrol naman sa dayon. Kay nakuan man dayon nato ang mga tao na respondihan ba. So mo na ikuan kayo pero sa mga mountains barangay na ay mga landslide, muna ito atong mga king sakpan. Usa sa short-term solution nga gitun-an sa dakbayan mao ang paglimpyo sa sapa nga nabara tungod sa mga basura. Ang akong plano karon doon na napagipanguntak ng mga kontraktor na ako ginasyan ipadridgingan. Yes. Padridgingan, unya dayon, ang katong mga wabay bayad ba? Ang kuha, ang ilaha lang ibayad sa syudad, ang katulang makuha nila ng mga abono. Ikaduha, ato pag meeting na mo, ako yung i-recommend nga kanang na ang mga spillway, instead of spillway, i-convert na yun to bridge na yun siya. Bridge. Kaya magod diha mo kuan sa spillway gud mo pasok ang mga kahoy, magtapok ang mga kuan mo nang ang tubig inikastap up malukop lang dagan. Makigalay no sabang City Hall sa DPWH aron mapangitaan og sulbad ang dugay ng suliran sa baha. Mato sa DPWH 2nd District Engineer Leslie Anthony Molina nga usa kini sa ilang gipasubay karon sa ilang mga engineer og pangitaan og paagi nga malakip sa 2023 project. Dapat ang Karkar will have kaning drainage nga dinha sa bypass nga ihagbong dito sa may tulay dito sa naay kuan kanang hospital. Dito unahan. This is dako kayo siya nga amount pero ato lang nga mauna atong ambisyon nga ipaabot nato didto kay way lain kahagbungan. Samtang nihulpa usabang usa ka bahin sa daan sa Barangay Guadalupe sa Karkar City nga padung sa lungsod sa Barili human sa gingong sunod-sunod nga mga adlaw sa pag-uwan-uwan. Hinungdan nga gipahimangnuan sa mga opisyal sa Barangay Guadalupe ang mga motorista nga maghiray-hiray sa pagmaneho inig agi sa sitio Grahe. Mato di Konsehal Ray Anthony Lawas nga magsige na og kahulpa ang dapit kun masinati ang uwanon nga panahon. Mikawat na usab sa pikas lane ang nihulpa nga lane. Mato sa taga DPWH ipangitaan na kini og paagi aron mapangitaan og solusyon ang pagkaguba sa karsada. Naghimo mi og intervention nga amo na lang sa to tambakan ang kadtong na hulpa nga seksyon no. Kay ang tubig kay along that area sa kaon man gud siya. So ang tubig karon paspas kayo ni moigo dito sa naay bangag nga gamay mautong na wash out gyud. Atong Saturday that was only ang difference is 1 foot. So pagka Sunday nahimo amo nang gitambagan ni ulan na sad nahimo na ng 0.5 meters ni nagkalawom. Dugang ni Engineer Molina nga adunay susama nga sitwasyon diha sa daan sa Sitio Grahe, Barangay Guadalupe sa siyudad sa Karkar sa ilang silingang dakbayan diha sa Uling Road sa dakbayan sa Naga nga ilaw sab gipangitaan karon og long-term solution o gipaningkamutan nga malakip kini sa gahinan sa sunod tuig nila nga proyekto. Lan. Daghang salamat Femery Dumabok.